Unsay mo makuha, nay? Bante mo basa. Hala, ang panty ka nag-ilo. 君の虜になってしまえば Unsa na imong gibubo? Ihi, kasagilan og tubig. Prasa mo na. Parang muta. What's up, mga kaloyal, and welcome back to my channel. What's up, mga kaloyal? Good morning! So karon update ta sa tong buwak kay si mother na mubo. Ang iyang gibubo, ihi. What's up, mga plantitos and plantitas? Oh, dami sa mga kabuwakan. Si Mader mang mubuog buwak. Kabomon sa iyang ibubo. Ihi! Unsa na imong gibubo? Ihi, kasagilan og tubig. Prasa mo na. Parang mutambak iting buwak. Baho. Baho di man gud baho kay dugangan magtubig. Acid mong gud na. Ay. Muna na ikaduhang sulpit. Tinubig. Yucks. Makabuwak ni bumbil. Di ba di mamatay ng buwak ka na? Di man. Update mi sa mong buwak, guys. Update mi sa mong buwak. Binubuan og ihi ni Mader. Tanawa. Ag ihi. Muna ning daghang buwak kay tungod sa ihi. Kada buntag ni nimo bubuan ay. Kun sa maning ihi na daan eh. Amo. Ako. 君の虜になってしまえばきっとこの夏はず Ato. Ato gud. Kada buntag na ibubuan man. Nawa guys, tungod sa ihi. Tambok among tanom. Ihi ni Mader kay isog. Isog ihi ni Mader. Dali na buwak eh. Mao din ang tambok kay tungod sa ihi. Di pa dali eh. Asa man? Da, da. Napat sa mga kajutaan ni mga buwak na mo dire tungod sa ihi na nambok. Pwede di mo unig fertilizer. Sulpit una. Sunod adlaw ihi. Unsa unsa? Atlas. Nga perfect. Sulpit. Sulpitan. Bono ba? Sulpitan una anza bubuan og ihi. Mao di ay. Kana mo nang baka kalalain no. Iyo tungod sa ihi na nambok kag buwak. Mo nang pirmi may inom og tubig diri guys para pirmi pirmi makaihi. Ya gabi-gabi tambok. Muna ina. Tanawa ra guys ang gabi-gabi ni Madero pirting tambok ka. Unsay ngalan ni nay? Gabi-gabi. Gabi-gabi dili ni gabi-gabing tapaw. Kapaw. Para sumpa sa barang. Sumpa sa barang. Sumpa sa barang. Sumpa ko nos barang. Sana all hilasan. Dapat jado. Unsay nga ni nay? Gabi-gabi tiger. Tiger. Tiger daw ni tungod sa iyahang steam. Tiger. Unsa pa uban gigamit aning kuan? Pagtanom. Para manambok. Dagami Aside ang, sa ihi. Ang dagami sagulan og yuta. Dayon hinubigan. Dayon ihi. Mao ni siya nga mura tambok bitaw. Dagami, juta, Ug tahop plus ihi. Ingana day na, bantog kay daghang buwak si Mother, oh. Actually, guys, kung ako magtanom, dugay mabuhi, usahay mamatay pag yun mo nang di ko magtanom. Tabang-tabang ra ko pamaligya. Ali na, sa palpagina mo. Dili man pud kada adlaw na halin. Ano po? Kani unsa ni? Wave of Love. Wave of Love. Wave of Love. Milyonani. Na, nakikagmay. Daghanas mga buwak, oh. Pimunan aw. Palaway, bako na. Unsa unsa? Manan aw. Unsa ingana ni? Para sa aw lagi nga lang nagmanao. Karon mananaw na pod. Mananaw, mo ni mananaw. Manao. Kasagaran sa lasang ni makuha. Nada for mi pikas area ipag-ila-ilam jud ni Mother yung mga buwak. Tungod sa ihi na nambok. Lapi-lapi mako. Luta. Viva bumbil. Dapat jud. Mga ornamental kasagaran. Og manaming update sa mga kabuwakan. Mamahaw sa mi. Og manaming kaon, guys. So wala nami nangagda. Kay among sudan igo ra. Una, since kusog kayog uwan. Kusog kayog uwan diri. So, pahulay sa mini Mother. Salamat ra pod og ni uwan kay nabubuan ang mga buwak. Ug nadugangan sa among gibubo ganiha nga ihi. Lipay kayo si Mother ani. Direk. Unsay mo makuha, nay? Human dewan mo bugasa. Hala, ang panty ka nagiro. 君の虜になってしまう Unsay brand sa imong panty, nay? Siya. Natasya. Natasya. Natastasya. Natastasya. Natasya. Sila ang tag-abon kay di mo na abon. Abon. Ibon. Amo Ibon. rin ingon Jerome, unsa ko napagbasa sa abon, ibon ba, abon. Ora man na. Ibon. Pero kasagaran Unsay laing brand, nay? Bibo. Panty nga Vivo. Original. Pagkudak aro tingawon. Dili ka ganahag suin, nay. Ligon mo ng suin. Ah, laro ko so. Wala na tato, oh. Wala. Nay. Gwapa ka? Ano kan kay abro o Unsa uwan jay mo. ko na rek abon. Rek abon. Pantenay na. Asa gadapit imong panty? Asa ba? Video noon dire. Asa dapit imong panty? Ano lingaw. Video. Abot tag Manila lang. Kita na imong nawong, oh, tanawa. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。 Special shoutout nga pala kay Miss GB Salim Takulad of Data Garcia Hernandez Bohol, Ate Marivic Lloren of Kahayag Charbol Yunis Bohol, Arlene Niedo of Lapu-Lapu City, Joel Kasi of Dimiao Bohol, and also special thanks to Team Harang Official at Team Harang 2.0. Maraming maraming salamat and God bless you all. Thank you.